Sabi ninyo, ang katudluanan sa mga Islam or sa mga Muslims mahitungod kang Jesus Christ, dili siya Ginoo. Naka-remember mo kang Ruben Padilla? Naingon si Ruben Padilla sa interview nga si Kristo daw dili Dios. Kay kung basahon daw nimo sa Old Testament, the Lord is one. So, papaano mahimong Ginoo si Kristo nga Ginoo naman daan ang Amahan? Na silang duha. Muna nga ang desisyon ni Ruben Padilla mobalik Islam ko kay di ko kasabot sa Christianity kay duha ilang Ginoo kay tulo ilang Ginoo sa Islam isa ra gyud ang Ginoo mao ni ako ang dapigan mga igsoon nasave si Ruben Padilla kay ingon pa sa Bible sa Juan 10:30 si Kristo ang Amahan usa ra dili ba mga igsoon I and my Father are one. Now, the doctrine of Christ. Ato kay tunan karon. Now, ang pangutana is, who is Christ? Kinsa gayud si Kristo Jesus? Naay verse 2,000 years ago, si Kristo Jesus nag-ask importante kay nga pangutana nga who the people say that Son of Man is? Ikaduha, who do you say I am? Kaya iya mga gipangutana mga disipulo anay mga kaigsuonan nga kinsa ba ang pagtuo sa mga tao kung kinsa ako? Unya, kinsa pod ang inyong pagtuo kung kinsa ako? Mabasa nimo na sa Matthew chapter 16, no? Verse 13 nagsugod. Nato basahon ang pulong sa Ginoo nagaingon. Okay, ato sa ning mag-greet sa kita ha. Ka Aziz no kaler. Salamat pastor sa imong mga mensahe. Okay, watching from Riyadh. Oy, mayong gabi dia ma'am. Mayong gabi pastor, God bless you. Kuyan Oblad, mayong gabi. Gas Abalde, na? Maayong gabi. Clemencia Monteron following from Hong Kong pastor. Mayong gabi, no? Upat pa lang kabukato ang mga igsuon nga nag-comment. So, unya, pwede ka mo maka-comment, makapangutana ka mo ginagmay, mahitungod sa atuang topic karon. Kaya importante kayo kini. Now, tungod sa kaimportante ani nga topic, nalimot ko pagbasa atong kuan ba. Giwan ako nasulat mga igsoon. Kini bitawng pangutana nga who is Christ? Mao kini ang central nga pangutana sa tibuok nga ages. Kinsa si Christ? Kay pag matubag nimo ni nga pangutana kung kinsa si Jesus Christ, uy, maangko nimo ang kaluwasan. Masulbad nimo ang doktrina sa Old Testament o doktrina sa New Testament apil sa future. Kay dili ba si Kristo man ang imahe sa Amahan? Kung makaila ka kang Kristo Jesus, makaila ka sa Amahan. Kung makaila ka kang Kristo Jesus, makaila ka sa Dios. Kung madawat nimo si Kristo Jesus, madawat mo sa ang Amahan. Ingon pagani sa Bible, and this is eternal life, nga sila moila sa Amahan o sila moila kang Kristo Jesus. Sa John chapter 17. Now, Christian Faith, maayong gabi pastor, watching from Butuan City o maayong gabi sa imo. Now, naiduha ka pangutana nga importante kay nga dapat natong tubagon. Who the people say the Son of Man is? Ikaduha, who do you say I am? Kinsa man ako para kaninyo sa Matthew chapter 16 verse 13 down to verse 16. Namo na ang istorya. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, is? Ingon ni Kristo, kinsa man ko para sa mga tao? Kanaka, sugamak man ka mo sa mga tao, kay nagtabo man mo sa mga tao, kinsa man ko para kanila? Ang tubag sa mga disipulo, and they said, Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. Now, naglibog ang mga tao. Of course, pagkadungog nila kang Kristo Jesus, nakita nila nga maalam gayod. Nakita nila nga gamhanan pod. Musa nakaingon sila nga si Juan Bautista. Kaya si Juan Bautista may manawali. Nakaingon po sila nga si Elias. Kailan mo Elias may isuon? Si Elias, mao na siya ang greatest prophet sa Old Testament. Siya ang representative sa mga prophets. Si Moses po ang representative sa law. Naka-remember mo atong time nga si Jesus Christ nasa
sa Mount, sa Transfiguration Mount, ni-appear with Jesus si Elias ug si Moses. Kay si Elias, Elijah, representative man na siya sa balaod, samtang si Moses, representative sa law. Ay, sa prophet si Elijah, si Moses sa law. Now, para sa amua si Elias. Oh, ningon po na uban ko no siya si Jeremiah. Kailan mo Jeremiah? Katong crying prophet bitaw. No? Or one of the prophets. Oy, murag mga Muslim ba? So, siya usa lamang sa mga propeta. Mga igsoon, nasayop sila. Nangutana din si Kristo Jesus. He saith unto them, But whom say ye that I am? Kinsa man ako para kaninyo? Ang tubag ni Peter. Si Peter gani mo una-una. Kailan mo ni Peter? Kusog na siya muuna. Agresibo na si Peter. Karon tubag si Peter. And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. Ikaw si Kristo, ang anak sa buhi nga Ginoo. Wow, gwapo kay tubag. Kabalo mo unsay answer ni Jesus Christ. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Bulahan ikaw, Simon Bar-Jonah. Kadili ang unod ug dugo ang gapadayag anak kanimo, kundili ang amahan mo ay gapadayag anak kanimo nga naa sa langit. Now, mao kani mga igsoon, gusto gada ipaila sa amahan nga ri kanato nga si Kristo Jesus mao ang Mesiya. Kabalo ba kamon sa Mesiya? Mesiya meaning anointed one. Mesiya or Christ, isa lang nakapulong ha. Messiah or Christ, isa lang nakapulong. Messiah, Hebrew na siya, gikan na sa Hebrew, dayon ka ng Christ, gihimong English. Actually, ang meaning na is the anointed one. Anointed one nga priest, anointed one nga king. Kay sa Bible, duha man kabuk ang anoint. Ang una is ang king, ikaduha ang priest. Now si Kristo is our king and our priest. Dili ba? So, ay mo kalimot ha, Pastor, unsay meaning sa Christ? Ang meaning sa Christ is anointed one. Anointed one, isip usa ka king, isip usa ka pare. Mao na si Kristo Jesus. Now, siya mo abot sa kalibutan, gipaabot kini sa mga Hudyo for hundreds of years. Gikan sa Isaiah 700 years, gikan sa Micah 500 years, ngadto sa pag-abot gayud sa anointed one or Christ. Dugay kanilang gipaabot kini, the ruler from the ancient time, nga gikan sa Bethlehem Ephrata, nga ianak sa usa ka ulay na panganak na gyud. Ang pangalan niya Jesus Christ, no? Mga igsoon, para kaninyo kinsa ba si Kristo Jesus? Kung para ka Peter si Jesus Christ usa ka Christ, the Son of the living God, para sa inyo ha, kinsa man si Kristo Jesus? Inyo habang manluluwas, hari ba siya sa inyong kinabuhi? Mga igsoon, daghan kaayo nag-ingon nga si Kristo maoy Christ, meaning anointed one, anointed king. Pero king bagay siya sa inyong life? Or kamo mo'y king sa inyong life? Diba daghan kayo sa kalibutan nga maingon og Lord, meaning Lord, Master. Pero ang master sa ilahang life, ilang kaugalingon. Kung panahon sa ang balang espiritu mo ingon nga magbasa nag Bible, gaunahon gid ang paglantaw og probinsyano, unahon gid paglantaw og YouTube, TikTok, Facebook. Sayop mga igsoon, no? Kung moingon ka nga si Kristo mo'y Christ nimo or Lord nimo, dapat siya gid ang mauna sa imong kinabuhi kay king man ka siya sa imong life. Okay, magbasa pa kita og mga kuandiani. Mayong gabi, Pastor. Okay? Itong pambasahon. Pastor, mayong gabi bag-o pa ko naminaw nimo, Pastor, kay para madunggan. Nag-alarm ako ang kuano. Ako ang Bible bitaw na manay alarm nga tingbasa na nako, no? King James Bible nga app. So naay time nga mo alarm siya kay ipabasa kaniya, napoy alarm nga ipaampo kaniya sa Bible. Ganan ko ani? Kanog mo tong gamay nga sound.
Adriano Balbarona, God bless Pastor. May gabi, God bless. Leonesa Arculo, may gabi. Good evening, Pastor, watching from Lapu-Lapu, Cebu City. O isog ang mga tao diya ba? Ingon nila ba, namatay kuno si Magellan, dili pinaagi sa samad, kundi namatay kuno si Magellan tungod sa taya daw kuno. No? Tinod ba ka na mga taga Cebu? Namatay daw si Magellan pinaagi sa taya. Taya sa sundang nila Lapu-Lapu. Tawag ba, joke lang gamay ha. Noel Lim, obey Acts 2:38, baptism in Christ's name is essential for our salvation. Ang kaligtasan nasa kay Jesus lamang. Yes, ang kaligtasan ay nasa kay Jesus lamang, sa iyahang dugo lamang, walay labot sa tubig. No? Mo na gingon sa Bible nga, Ephesians 1:7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of our sins. Nakakitay kapasayloan sa atong mga sala, diha sa iyahang dugo, dili sa tubig sa sapa. Kaya ang tubig sa sapa, symbolism lang na kita, namatay uban ni Kristo, gilubong uban ni Kristo, gibanhaw uban ni Kristo sa bagong kinabuhi. Ha? So man na may gisuon. Ang bautismo sa tubig kinahanglan, iubay dapat sa Kristohanon. Isip usa ka anak na sa Ginoo, isip usa ka luwas na sa Ginoo, no? Pag anak na ka sa Ginoo, luwas na ka sa Ginoo, ipakita nimo na sa public. Busa bitaw kung magbautismo sa public, sa sapa, sa dagat, kay ipakita nimo sa public nga ikaw namatay na kang Kristo diha sa sala, gilubong uban ni Kristo og nabanhaw uban ni Kristo. Di ba? Mo na mga igsuon nga kung ikaw nabautismohan na, gipakita na nimo sa public nga ikaw bag-o na og kinabuhi, bag-o na kinaiya. Busa sa public ang makita ang kahayag ni Kristo na, dili ang kahayag sa kangit-ngit ni Satanas, no? Dili ang imong karaan nga kinaiya, kun dili ang bag-o na kinaiya, kay nahuas nagugkagikan sa kamatayon sa sala, dili ba? Blessed ikaw mga igsoon, kung human bitaw ka bautismo ang makita sa mga tao sa imuha kay si Kristo na, dili na ang imong karaan nga pagka-ikaw. Matingala sila nga, hala, manggihatago naman kay utan ni si Dodong, manggihatago naman kay hotdog ni si Dodong, manggihatago naman kay prutas sa una laugan man kayo ni. Wala sila kabalo nga deep inside sa imuha gibag-o na imong kasing-kasing. Ang kawatan nga kasing-kasing gihimong manggihatago nga kasing-kasing. Sa una pod hinawayon, karon hilig na mangdayig kung nay makita nga maayo. Patingala sila, no? Mao na ang tinuod mga igsoon nga. Mao na ang tinuod nga himo na nga anak sa Ginoo. Ha? Ayon, Ima Gonzaga, hi Pastor, maayong gabi. Noe Lim, Sir, what must I do to be saved? Ito sa gihapon ang dapat itanong ng kahit sinong tao. Ang sagot, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Amen. Abi ninyo, daghan man gud ang mga tao nga naglibog mahitungod sa kalawasan. Balik kita ning kalawasan ba? Abi man gud nila nga ang maka-erase sa ilahang mga sala, ang ilahang mga binuhatan. Wrong. Sa Bible, ang maka-erase sa atong mga sala, walay lain, ang dugo lamang ni Jesus. Kung gusto kita makabaton og forgiveness sa atong mga sala, dugo lamang ni Kristo ang atong need. Dili tubig. Dili binuhatan to, kay ngano ang atong binuhatan bitaw matud pa sa Isaiah 64 verse 6. Ang ato kita susama sa hugaw nga butang. We are like unclean thing. Ug ang tanantang mga binuhatan, ang tanantang righteousness is like filthy rags. Are like filthy rags. Matud pa ni Isaiah. So, best nimo nga work, best nimo nga righteousness, i-combine nimo na, i-present nimo sa Ginoo, nanay mistake gihapon sa mata sa Ginoo, susama lang kana sa hugaw nga trapo. So dili madawat sa Ginoo para ihinlo sa imong sala nga bulingon. Kung trapo nga bulingon, ihinlo nimo sa buling, pagpahid mo na bulingon ra gyapon, dili ba? Pero mga igsoon, ingon pa sa 1 Peter 1:18-19. No? Gitubos kita, dili pinaagi sa pilak o bulawan, kung dili pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus, walay buling umansa. So, clean nga dugo, walay buling umansa, ihinlo nimo sa sala, ma-erase na ang sala perfectly. Ang dugo lamang ni Jesus, ang walay buling o walay mansa, may maghenlo sa atong mga sala. Dili ang atong mga buhat, dili ang tubig sa sapa, no? Dili, mga igsoon. Ingon pa sa Hebrews 9:22, halos tanang butang mahinluan pinagi sa dugo. Ug kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala.
dugo lamang yun ang makahinlo sa atong sala. Mo na mga igsuon nga kana lang ang saligan nimo. Dili ang imong binuhatan, dili ang tubig sa sapa, ang tubig sa dagat. Kay ang makairi sa sala dili na kundi ang dugo lamang ni Kristo Jesus. Mga igsuon, kung makahinlo pa ang tubig sa sapa, kung tubig sa dagat nga seremonya, o bagka binuhatan nimo sa imong mga sala, si Kristo Jesus wala na lang unta nagpakatao para magpakamatay, para magula sa iyang dugo, no? Okay. Daghan sa ka nagkom. Pastor, may gabi minaw ko dire sa Kihor. Oh, may gabi Edgardo Sumaya, no? Okay. Okay, nawala nanda. So, mao kini atong introduction mga igsoon mahitungod sa doctrine of Christ, na? So, ako makita kong nawong. So, mga igsoon, kung wala pa rin mo ka-follow sa atong page, no? Please like our page, follow our page, aron nga ma-notify mo ba? Sa panahon ito nga mag-live ko, automatic ma-notify mo kung naka-follow mo o baka naka-like mo. Pero kung wala mo naka-like, dili mo ma-notify. Paki-share po dahil ko sa atong live karong gabi, no? So, mayong gabi, tanawon dere sa mga okay, pwede na kamo magkapangutana sa inyong mga questions, be, kung basahon. Sa una man gold, kung mag-live ko, cellphone akong gamit karon, cellphone magyapon pero nakakonect sa computer ba. First na, first. Kadaghan ako pero mas lisod ni siya nga klase nga pag-live. Student ko. Be, type na. Okay. Now, mangutana ko sa inyo ha. Ang inyo habang pagtuo, inyo hagid na o dili? Nganong nakatuo mo sa Ginoo? Nganong nakatuo mo sa Ginoo? Tungod ba gid na kay imong ipangita ang Ginoo or tungod kay somebody is helping you to do it? Okay. Peter Paul from Bayugan City, may gabi. Okay, Arvin, Lesondan, Likami, may gabi, Pastor. Dalaygon kayong Ginoo. Amen. Dalaygon ng Ginoo. Sa iha lang dungog himaya, wa nilain pa. Kay siya minaog gikan sa langit, nagpakatao o kita iyahang gipakamatyan, iyahang gihalaran sa iyahang dugo. So mo kining intro sa to ang topic ha. Doctrine of Jesus Christ. Importante kay kining inyo kining mahibaluan. Kay once nga inyo ning maigo, kung kinsa gid si Kristo, easy na lang sa inyo ha sa pagsulbad sa tanan nga doktrina sa Bible. No? Naaginoon kay doktrina nga lisod gayud sulbaron. Abi ninyo, dugay-dugay na ko nagpastor mga 2013. Of course, ka-study kag Bible, sugod sa pagkabata nimo kinatawo mo ko nga Kristohanon. Ang natawo ko sa Kristohanon nga pamilya. Pero actually, naluwas ko sa Bible school na. Si Ganyer sa seminary. Joker kayo ba? Kay gawali ko sa mga tao sa hospital, sa jail, about sa kaluwasan, yet ako dili paluwas. Unsaon man ka na ba? I thought nga luwas na ko, pero pag introspect na ko sa akong self, luwas na ba ko? Dili pa. Ako nakita nga gado-aduha pa ko, murag di pa ko anak sa Dios. Kung sa samtang gabiyahe kami, padulong sa hospital, kay magsangyaw kami about sa kaluwasan, nag-ana ko, kaya nagtindog ang mga lalaki, ang babae, naglingkod sa multicam. Ampo ko, Ginoo, dili ba ako sigurado nga luwas ako dili? Ginoo, pasilo ako sa akong mga sala. Gidawat ko ikaw, isip akong Diyos og manluluwas. Magpuyo ka sa akong kasing-kasing karon. Hinloy akong mga sala. Ginoo, pasiluwain taon ako. Sumulod ka sa akong kasing-kasing. Magpuyo ikaw di anis, karon og sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dito ko nagsugod og pagkahimo nga luwas. Anak sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Second year sa seminary. Ug tungod niyan, dako na akong kalipay nga gihimo kong anak sa Ginoo. Imbis nga February 16 akong pag-celebrate sa birthday, nag-celebrate ko niadtong February 22. Okay, February 22 man ko nakabaton sa kaluwasan. No. Pwede na mga igsoon nga ako wala mo ko nag-ihag baboy pero nag-kaon-kaon ginagmay. So
sumad sa pagkatao nako sa second birth sa akong ikaduha nga pagkatao. Lahi magud ang uban ba? Kadaghanan gyud kay kung mag-birthday sila katong yung birthday nila katong first birth nila nga birthday. Ang uban ilang gihimo sa second birth. Di unsa man ang imong date sa pagkahimo nimo nga anak sa Ginoo. Kano sa ka nahimo nga born again? Dili gid born again hang member sa born again nga grupo. Kung dili born again nahimong anak usab sa Ginoo na born from above ba. Pwede nimo na himuon nga pizza sa imuhang birthday celebration nga naay handaan. Laita nimo birthday, second birth nimo is January 2, no? Maglitsyon ka, mag-ihaw ka, pagpasalamat sa Ginoo, nga gihimo kang anak sa Ginoo nga day. Kay tungod ni ana, ikaw dilit na gid maimperno, langit na kapadulong. Manunod na ka sa gingharian sa langit kay anak naman ka sa Ginoo, dili ba? So, ana mga igsoon. God is Pastor, glory to God, amen, mga pastor. Okay. Pastor, minaw ko from Bayogan City. Okay, kinsa man anay man pangutana be? Nay man pangutana o unsa ba yung pangutana? Kung wala pa kamo ka-like sa atuang kuan, atuang page, palagog like and follow my page. Then i-share ang atong video sa uban aron nga sila magkadungog pud sa maayo nga balita. So, dili ta magtapos. Sa sunod nga Huwebes, magpadayon ta sa atuang topic about Christology. About sa pagkaginoo ni Jesus. Mga pruweba nga si Kristo Ginoo gyud. Kaingon ang Islam, siya usa lang katao. Ay sa maglakaw. Sultian sa nako mo. Mao ni ang doktrina sa Islam ha. May tungod sa pagkaginoo, may tungod sa persona ni Kristo. Ingon sa Islam mao ni. Matag age daw kuno. Magpadala ang Ginoo og propeta. Magpadala si Allah og propeta, no? Si Abraham padala siya og propeta. Uban ni Abraham na libro. Nagpadana pod siya next og prophet. Si David. Ug uban ni David na po'y libro ng mga katubig daw mga salmo. Dayon pag humandayon si Kristo. Pag abot ni Kristo, nagpadana po siya og uban nga libro. No, si Kristo prophet lang, no? So motong kitab Injil. Pero kini kunong kitab Injil nato karon, kini kunong kitab Injil, ha? Kini tong gospel, kabalo mo ng gospel. Ang gospel, book gospel para sa Islam, ang ana is kitab Injil, no? Kini kunong atong kitab Injil, corrupt na daw kuno ni, di daw kini mao ni. Wala na daw kuno nila makiti ang kitab Injil. Kikabalo mo ingon magud ni Muhammad nga dapat mobasa ka sa kitab Injil para maluwas ka. Karon, mga igsoon mao ni mga igsoon na. Paglabay sa mga panahon, di na daw kuno kay nato need ang teaching ni Jesus nga uban. Para sa present day, ang need yun nato nga teaching is teaching na rin ni Muhammad. Nagpadala din si Kristo na si Allah o another nga prophet, si Muhammad. Nagpadala si prophet uban sa libro nga Quran. So kung gusto ka makabalo sa kamatuoran karon nga time, mubasa ka sa Quran. Ingon nila nga naman ang kitab Injil. Ingon nila wala nang kitab Injil. Ambot ato makiti. Pero nago dire kitab Injil, Mateo, Mark, Luke, John. Dayon Torah. Kana bitawng Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Torah man na siya. Law. Okay, diha ta magtapos atong topic. Maayong gabi, salamat sa inyong pagpaminaw. Kung mo karon ga puyo, maayong gabi sa inyo ha. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga namoy na learn. Ay, mga tanong sa Daikob no, before ko magpuan. Nganong nakailaman si Peter kang Jesus? Mga tanong ko diri sa tuang lantaw rin sa tuang screen. Nganong nakailaman si Peter kang Jesus? Unsaon ta niya? Okay. Nganong magkailaman si Peter kang Jesus? Pastor, good evening. Maraming bukid noon. Dakop family. Oy, hello, Dakop family. Pastor, pwede pa ampo kung auntie nina karon sa ospital. Cancer sa tutoy. Tabangi mi pastor pag ampo. Agoy, kaluoy ba kayo? Ato na ampo. No? So, base na yung mga kaigsuonan diha nga gusto mo hatag og hinabang natay igsuon nga nay cancer sa tutoy, no?
O basig makapadala mo sa GCash, no? Oy, kato bitong time bitaw nga nag-live ko ni Pastor Namok bitaw. Naay taga Hong Kong nga nagpadala og hinabang kang Pastor Namok. Ipadala unta sa ako pero ingon ko nga madubli man ang bayad kay padala pa sa kuha, padala pa ka Pastor Namok. So ang among gisabutan dito na lang largo ka Pastor Namok. So automatic dito. So base na ay gusto nga mutabang ani nila, i-contact ning si Ma'am Cesarian Apyag Pukad na sila pasyente ang sakit kuan, cancer sa kanang stage. Shout out Pastor from Prosperidad, Agusan del Sur, Jimmy Lomingo. O shout out din Jimmy Palma, Jeffrey. Naka-live nakakaroon. O amen. Uy, Pastor lang mayong gabi diha. Mayong gabi diha sa imo Palma, Jeffrey. O, ay pa ko'y luas. Akong luas 1 2 3 4. Wala pa gid fully na ulian. Nakapagig ko'y luas. Masabod pag may isa akong baba, pero ako lang gipaning kamutan nga maka-live ko karon nga time. Basta bitaw magsulti ko kay pina na kanapay luas. Then ugma mag-live na pug ko. Ato ugma day mag-live ko about sa Book of Revelation, ha? Book of Revelation pinadayag. Si Calvin wala nagpangahas og explain ani kay lisod kaayo. Pero may gani natay bright nga author si John MacArthur. Na ako'y libro nga, na ako'y book sa iya ha. Gihatag sa kuha sa ako ang higala nga tagagawas kay sa gawas man palit man. Pero hinatag. Salamat sa Ginoo, gitagaan ko og libro ni John MacArthur. Book of Revelation, no? Muna itong sundon mga igsoon. Nindot kay gibasa na ako ni, nindot kayo ang pagkasulat niya, hanay kayo verse by verse ang pag-explain o ang iyang doctrine is futuristic. So, na pangutan na diha. Nagi gusto makigdebatse. Dili ko gusto debate mga igsoon ha. Okay, so diha lang ta kutob mga igsoon, maayong gabi sa inyo ha. Hinaot nga gwapo inyong pagkatulog karon. Hinaot nga kamo mag-ampo, magbasa Biblia before ka matulog. Hinaot nga maayo inyong pamuyo sa inyong asawa, sa inyong bana o sa inyong mga anak, dili magkarambula, mabot ang dako nga ting gutom, mag-ampo, magsalig kita sa Dios. Ay, no. So diha lang kutob sa mga igsoon, ugma magkita na punta alas 8 sa gabi. Atong topic is a Book of Revelation. So na po nga semana is how to interpret the Bible. Then next na po nga day is how to interpret the Book of Revelation. So this is our topic today, the Truth Bible Program. God bless. Bye-bye sa inyong tanan.